Maayong buntag mga kabertod karong adlaw mga kabertod, adlaw nga Miyerkules mga kabertod. Ako kana na pong i-share sa inyo ha mga kabertod og ang akong gigama mga kabertod. Gusto nako ipakita sa inyo ha ang pundasyon ako mga daghan na ginuan og tubi mga kabertod. Ang akong pundasyon makalisod jud ko ana sa pagama. Gahapon di mga kabertod nagkuha pud ko og kining bato gahapon mga kabertod mao nang naa sa tricycle. Patra ka bukas ako mga kabertod o patra ka sako akong gikuha kay ako ra nang i-mix kla. I-try ra nako kay atong nagligan ako nga pag-mix kla mga kabertod wa ko nagamit og bato nga kay kwan kanang mas lig-on daw kuno og naay bato mao kuning dili ta bansay magama og balay mao ni nga nagpractice kita ani sa pagama og balay bisag dili ta kamao. Pero sige lang kay gusto man nato nga makamao ato na lang kanang ipadayon. Gahapon nagkalisod jud ko pud og pag katkat dito sa may taytay sa libas ba kay kanang kwan ay naihagdanan dito gahapon. Perting lisoda ginoan wala gi ko naanad noan sa pagkatkat sa hagdan mga kabertod kay nagkurog gino nang ako ang tuhod pero wala nako nakuha og video kay ngano akong cellphone gahapon nalubat man unya mao na mga kabertod nagsugod nako di ay hagot mga kabertod sa balas mga kabertod ako na kanang mix klahon karon taud-taud mga kabertod kay arong makabuhos na sadta sa ato ang pangandoy nga balay mga kabertod. Sa una pangandoy ra gid ako nga makapatindog og balay. Nganong hantod naman ko sa pangandoy sige ra man ko nangandoy nga makapatindog og balay. Ingon ko nga ug na ako'y kwarta na ako pagkagama og balay. Unya naabot ang panahon nga na ako'y kwarta. Uy wala man ako gihapon nagama ang akong balay, wala man ko nakapalit sa gihapong materials mao na nga na ako ging na kuan sa akong kaugalingon nga ingon ko ug na ako'y kwarta dili man ako gihapon mapatindog ug wala ako'y kwarta. Mas maayo nga bisag wala kay kwarta ay imo nang sugdan bisag pila-pila ra ka mga kabilya na diha basta masugdan nimo mahuman jud na siya bisag sa amat-amat ra. Nagatuod jud ko nga mahuman jud na siya nga kuan kanang akong pangandoy nga balay pila ka adlaw. Og mao diay na ang akong pangandoy nga balay mga kabertod gusto na akong ipakita na nasa screen mga kabertod na mauni ang akong pangandoy nga balay mga kabertod ang akong handom nga ipatindugon mga kabertod pero mao na galing mga kabertod madugay-dugayan jud ko mao na nga ako sa kaning i-share sa inyo harong napukoy remembrance ba na ay kun sanido documentary ba og giunsa nako gikan pagsugod nako sa pagkama og balay sa pagbuho sa pagmix kla hala mao na mga kabertod nga naka video ko kay arong makita pud pa sa ato nga mga pamilya nga og unsa nato og unsa kalisod ang ato ang mga nasugdan ba arong pila ka adlaw og magminyo ta mapakita nato sa asawas tong mga anak ug sa atong apo pila ka adlaw nga kuan kining na maunang kalisod ang ako ang naagyan sa una. Speaking sa pagminyo di ay mas maayo gid mga kabertod nga unahon jud nimo una ang imuhang balay mga kabertod ang plastaran mga kabertod kay magplano kag magminyo mas maayo gid nga makapatindog sa kag balay kay wala kay balay makalisod jud ka mga kabertod unsa ni tawag diri sa mo maglumon aw vertikalisod mga kabertod nga maglumon ka kining kuan gusto nimo nga magpahuway unya dili gid ka kapahuway mga kabertod pero naa kay kaugalingon nimong balay magpahuway ka magmoto bisag natulog ka diha antud maghapon dili gid ka maulaw ba kay kuan kining imuha man ang kaugalingon nga balay kay kuan kanang dili ka maulaw sa pamilya sa imuhang kuan og dito sa iyang ginikanan o dito man sa imuha dili ka maulaw nga magtulog-tulog ra kay naa ka sa imuhang kaugalingon nga balay mauna nga sa mga nagplano nga magminyo mas maayo gyud nga nahon sa ninyo ang inyong plastaran ang inyong balay bisag wala pa ta kakitaan og milinyoan pero basta kay mahuman nato ning ato ang balay ug usasad ang rason nga nung wala pa ko nagminyo nga 33 anyos na ko nga wala pa ko gyapon nagminyo kay ngano makoy kaugalingon nga balay unya dili pa gid ka stable pa mauna nga wala pa gid kay confidence nga magminyo kay wala pa kay kaugalingon nimo nga balay pero naa kay kaugalingon nga balay kana pwede na kakapat-ama pero ang pangutana og naa kay minyoan ala dinhi na lang ko to mga kaberto ay perti na ning pagkataas sa akong video. Daghan kayong salamat day mga kaberto sa inyong walang sawang pagsuporta sa akong channel. Bye bye mga kaberto, I love you all, see you in my next video.